Usa ka mabinationg hataas nga saserdote. Salmo Kapitulo 9, versikulo 4. Kay nagalaban ka sa akong katungod ug sa akong baruganan, nagalingkod ka sa trono sa paghukom nga matarong gayon. Wala kita makasabot sa pagkadako ug kahalangdon sa Dios, ni mahinumdom sa dili masukod nga gilayon, tali sa magbubuhat ug sa mga binuhat nga giumol sa iyang kamot. Siya nga nagalingkod sa kalangitan, nga nagkontrolar sa sitro sa universo, wala maghukom sumala sa atong kinutuban nga sukdanan, ni mag-ihap sumala sa atong kalkulasyon. Sayop kita kung kita maghunahuna nga kana nga dako alang kanato, kinahanglan nga dako sa Dios, ug kana nga gamay alang kanato, kinahanglan nga gamay alang kaniya. Walay sala nga gamay sa pananaw sa Dios. Ang mga sala nga gitan-aw sa tawo, ingon nga gagmay, mahimo nga mao ang mga sala nga giisip sa Dios nga dagkong mga krimen. Ang palahubog ginatamay o gisultihan nga ang iyang sala mapahilayo kaniya gikan sa langit. Samtang ang garbo, ang kahakog ug ang pagkamaibugon dili mabadlong. Apan kini mao ang mga sala nga labi ka makapasuko sa Dios. Nagkinahanglan kita og klaro nga pag-ila aron atong masukod ang sala pinaagi sa sumbanan sa Ginoo. Karon samtang aduna pay panahon, dili mahimo sa usa ang paghukom sa silot sa uban ug pagtan-aw sa iyang kaugalingon ingon nga usa ka modelo nga tawo. Si Kristo mao ang atong modelo, sunduga siya, itanom ang imong mga tiil sa iyang mga lakang. Mahimong mutuo ka sa matag punto sa presente nga kamatuoran, apan gawas kun imong buhaton kini nga mga kamatuoran, kini walay kapuslanan kanimo. Dili nato hukman ang uban, dili kini atong buluhaton. Apan kita kinahanglan maghigugmaay sa usag-usa ug magampo alang sa usag-usa. Sa diha nga kita makakita sa usa ka sayop gikan sa kamatuoran, nan kita makahilak alang kaniya sama nga si Kristo mihilak tungod sa Jerusalem. Atong tan-awon kung unsay giingon sa atong langitnong Amahan diha sa iyang pulong mahitungod sa nakasala. Bisan kung ang usa ka tawo masakpan sa mga paglapas, kamo nga mga espirituhanon, maoy magpabalik kaniya nga may espiritu sa kaaghop, nga magmatngon ka sa imong kaugalingon, aron nga ikaw dili pagtintalon usab. Si Jesus nagatiman sa matag usa, nga murag walay laing tawo sa nawong sayuta. Isip Dios, siya nagamit og gamhanang gahom alang kanato, samtang isip atong tigulang nga igsuon, iyang gibati ang tanan natong mga kalisdanan. Ang halangdon sa langit, wala magpahilayo sa iyang kaugalingon gikan sa ubos, makasasala nga katawhan. Kita walay labawng saserdote nga hataas kaayo, tinuboy kaayo nga dili kita niya mamatikdan o maluoy kanato. Kundili usa nga sa tanang bahin gitintal sama kanato, apan walay sala.